Pila na siya ka minutes mo cook? 4 minutes. 4 minutes. Hello mga igala ug welcome sa akong channel Cook and Eat with Tony. So karon naata sa lapu-lapu mga untaaning instant Korean ramen nga lutuon ni ate para nato. So na-amaze kay ko ani kay pwede na gyud mag self-cooking diri. Mga unta ninyo? So nagbukal na siya og 50 seconds na lang kapin maluto na ang ato ang instant Korean ramen. Excited na kay ko na kanunin. So luto na ang ato instant Korean ramen. Kaon! So mo ni ato instant Korean ramen. Pabugnawon sa nato kay medyo init-init pa kaayo. So hapit na mahurot, lami kay siya and then loaded of carbs din siya kay syempre noodles man yan. If na kay daghang buhaton sa morning, perfect kay ni siya for breakfast. Mild yung spiciness ani kay Jin ramen nga mild ra ni siya. So carry na jud kaayo. So hapit na mahurot mga unta ninyo. Atong simuton og kaon para walay usik. So hapit na gyud. Ari lang mo diri sa Lapu-Lapu kung gusto mag instant ramen nga lami kaayo. Duol ra ni sa may simbahan sa Lapu-Lapu. So kung adto mo dapita sa may simbahan, duol ra jud kaayo ni. So hurot na. Salamat kayo sa pag-uban kanako sa mga paka-subscribe. Subscribe sa akong channel Cook and Eat with Tony. Like and share my video. Salamat kayo. Happy New Year everyone. God bless you all. I love you.